Kining iglesia mahigala grabe membro niini. O grabe po ni mahigala kahugawan nga iglesia. O kining iglesia mahigala nagklipo ni siya tinuod ug tinukod ni Kristo. Kung inyo tan-awon mahigala sa balaang kasulatan diya sa Santiago 1:27, ang matuod nga relihiyon walay buling, walay buling og natabang sa mga ibilo og nalikay sa kaylayan sa kalibutan. Kung inyo tan-aw mahigala, sobra po ni kaylayan sa kalibutan kay gugma na ang kalibutan niini. Nga matud pa sa unang Juan 2:15 paingon sa 17 ay gugma ang kalibutan. O kini mahigala nga iglesia giabusaran sa niini ang grasya sa Dios naa sa pagsugal, sa pag-inom, sa kahilayan ug uban pa. Dili na to makita mahigala nga kini nga iglesia hugawan, no? Og ang mga pit defender ni magisunan, mga bakakon usab. Mo ni mga kaisunan nga delikado kayo nag-angko ni mahigala nga silang matuod apan mga hugawan at tubangan sa Dios mga sugarol ug uban pa may pamagilo mo. Ako pa ninyo manggawas mo diha. Kay sumala pa sa pinadayag 18 uno paingon sa 4 ipagawas kamo sa Ginoo. O kini nga iglesia mao ni ang katumanan sa pinadayag 18 nga gamhanang Babilonia o spiritual Babylon. Ang iyang mga doktrina niini wala sa Biblia, mga igsuon. Ang atong mga amigo nga mga dili Katoliko, kung paistoryahon nimo murag yug kinsang tawag ining mga tarunga. Normal ra man gud pud na sa ilaha nga magkaingon sila wa sila gitawag og mga badlongon tungod kay ang ilahang gitawag og pundok maguwang ra man pud sa gitawag og panagsa. Mo na nga magsige sila panaway sa simbahan Katolika tungod kay ang nakit-an lang nila kadto lamang tawag ini nagbuhat og mga dautan nga mga Katoliko kay sumala pa niya isa hugawan do ni nga klase nga gitawag og iglesia. Mura pud kinsa pud silang pagkahinlua kumbaga. At the same time, ang iglesia ang gitukod sa itong Ginoong Jesucristo, di rin ang mamahitabo nga mamahimo siyang hugawan. Nga naman, si Kristo God ang founder. Si Kristo God ang magtutukod. Kanang mga iglesia nga tao ray gatukod, mo ni klarong hugawan. Nga naman kay wa may hinlo nila. Walay limpyo nila. Nga naman kay tao ra gud ang nagtukod, di man makabahatod og tawag ining kaluwasan. Pero kining iglesia ang gitukod sa Ginoong Jesucristo, bisan pag ang iyang mga membro mga dautan, bisan pag ang iyang mga membro nagpunay sa paghimo sa mga daotang mga binuhat, unya moabot ang panahon nga muduol sila kang Kristo, kinaama din higibotang ni Kristo ang iyang grasya, makabaton sila pagkaputli sa ilang kalag ug makabaton sila gitawag og kaluwasan. Buti pasabot kung nakasasulod sa iglesyang gitukod ni Ginoong Jesucristo, ang mahitabo ni ana is dako ag tsansa nga mahiadto ka sa gitawag og kaluwasan ngano man kay naa man ang grasya dinhi naaman ang kaluwasan dinhi ni ining maong simbahan at tungod kay ang Kristo mismo gimbutan niya nga ang tanang tawo nga mapasakop niini mamaluwas basta tumanon ang iyang gisulti o iyang gitudlo ilabi na dawaton ang iyang gitawag og kamatayon pinaagi ni anang maong gitawag og mga sakramento. Ikaduha nga gitawag og punto ang pagbuhat og maayo og daotan choice na sa tawo. Why si bisan kinsang makadikta ni ana nga mga tawo sa usa ka tawo nga mohimo og maayo ug mohimo og daotan. Ang simbahan na gitukod ni Ginoong Jesucristo igo lang siyang mohatag og information nga mao ni maayo, mao ni gitawag og daotan. Depende na sa tawo nga mabuhat siya maayo o mabuhat siya daotan or mosunod ba siya sa kabubuton sa Ginoo or mosupak ba siya sa kabubuton sa Dios. Murag bag si Adan ug si Eva, di ba? Kung ato ang basahon ang balaang kasulatan ilabi na sa libro sa unang libro sa balaang kasulatan nga mo ang Henesis. Gisugo ba sa Ginoo si Adan o si Eva nga magpakasala mo? Wala. Pero nganong nakasala man sila tungod kay gipili nila nga makasala sila. Mao po ni mga sakop sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Way pari, way obispo, walay sa tuba pang nagsugo nga hala paghimo mo og gitawag og sala. Hinunua tungod nganong na may mohimo og mga sala tungod kay choice nila gipili nila nga mohimo sila gitawag og sala. And at the same time, dinhi sa kalibot na may tawo nga moingon nga wala sila sala. Kung moingon sila nga wala sila sala, ilang giilad ang ilang ugalingon ug wala kanila ang kamaturan. Ang nindot lang kung nakasasulod sa iglesia gitukod ni Kristo tungod kay naadyo kay dakong chance ang maluwas kay kung makasala ka mawat-an ka grasya dali raman ang panahon nga mo adto ka kang Kristo dawaton nimo ang iyang gitawag grasya pinaagi sa gitawag og mga sakramento. Unlike sa inyo nga mga nagsulpot lang ni adtong ika-16 ka siglo hangtod sa ika-20 ka siglo, sige mag-ingon nga nagbag-o na mo mga tarong na mo nga klase nga mga tao, pero asa man mo grasya sa inyong pastoy nga mga chismoso, sa inyong mga founder nga muoy muluwa sa inyo kay diha man mo nagpasakop nila. Madisgrasya gyud na ang inyong kalag ug diha mo mutuo nila. Ingon pa niya, ingon pa niya nga, ang kinunong simbahan na, grabe daw tawag ining mga membro. Nga naman, sumala sa balaang kasulatan,
ang membro sa iglesia gitukod sa Dios o sa community nga iya sa Dios dili gyud na maihap. So manang simbang Katolik daghan kung itandi sa inyo ha, na naman tungod kay simbang Katolika gitagaan og grasya sa Ginoo nga makakuha og tawo, maka-convert og tawo para ibalik ang Kristo. Sa inyo magulang raman mo sa tawag ining panagsa. So mo nang magsige magbagulbol niya mga taki mo simbang Katolika kay para makapangilad mo og Katoliko ug maadto sa inyong pundok ug makabig ninyo. Kaduha, ingon pa niya nga kini daw simbahan na grabe daw ang tawag ining kahugawan tungod kay daghan daw kay mga Katoliko nga gitawag og makasasala. So nahulog nga nahugaw ang simbahang Katolika tungod sa iyang mga membro. Kung ingon ana nga to ang prinsipyo, so sa diyang nakasala si Adan ug si Eva ngadto sa Dios, so sala to sa Dios tungod kay nakasala siya ug si Eva. Sa dihang si Judas naghudas kang Kristo, so sala to ni Kristo. Kay naghudas si Judas dito kang Kristo. Binalingag na ang klaseng pagsabot. Again ha, ang pagkamatarong, ang pagkasantos gitundo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana naara na sa mga Katoliko ug iyahan ang tumanon kay again ang pagbuhat og maayo ug pagbuhat sa daotan choice ta sa tawo kay naatay will naatay ko galiyong kabubuton nga dapat ato ang bansayon o tawag anang gamiton nato sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kung di ka mosunod ikaw nagpili sa imong kagalingon nga gitawag og maimpyerno ka, pero nungka nga ang gibuhat nga daotan sa mga miyembro makaapekto sa pagkahinlo sa gitawag iglesia gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Madaghan mga dautan ang naa sa sulod sa simbahang Katolika, dili na maka-apekto sa pagkaputli sa iglesia gitukod ni Kristo. Ngano man lawas gud ni Kristo. Ang sa inyo, bisan pag muangkon mo kapila mo tawag ining matarong, bisan pag moingon mga santos na mong dagko, komo kay gitukod mo og tawag ining tao, hugaw pumusta ng hugaw kanang inyong mga kalag ang kolor ni ana, ngit-ngit pa mo sa alkitran. Nga naman, kay nagpasakot man mo sa pundok, nagitukod ng tao, dili gitukod og tawag ining Dios. Ingon pa niya, tawag ini nangangkon daw ang mga Katoliko nga muudo ni ang iyang gitukod ni Kristo. Actually, di mo mipareha sa inyo nga mangangkon ng way prueba. Ang simbang Katolika basta mosulti na agyon na gitawag og prueba. Ug ang prueba niya na ang balaang kasulatan kay siya responsableng nagpagawas niya na, and at the same time ang kasaysayan pud mismo nagsulti nga kini mo ang iglesia ha iya ti Ginoong Jesucristo. Ingon pud niya Salmo 1:27, ang relihiyon daw gitawag putli. Yes, tinuod na og mo na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Bisan pag naiyahang mga miyembro nga makasasala, hinlo siya, ano man kay gitukod man siya ni Ginoong Jesucristo. Siya ang source sa pagkahinlo. Og siya ang naay function nga mohinlo ni adtong mga miyembro sa simbahang Katolika nga naghimog daotan o nya nibalik nituman sa kabuton sa Dios. Ngano man naa siya gitawag og mga sakramento. Isa inyo na may mga sakramento. Wala. Chismis lang sa inyong pastoy mo na kung inyong pastoy mo impyerno, sunod pud mo niya. Mo niya akong giingon na kanang inyong kalag sa atubangan sa Dios, sa mata sa Dios, ngit-ngit pa na sa alkitran. Ikotlo niya ang Salmo 1:27, ingon pa niya, ang tinuod nga riyon nagatabang sa mga iyo, nagatabang sa tawag ining mga nanginahanglan. Tinuod ka na, mo beto ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa tibuok kalibutan, siya ang pinakadako nga institusyon sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Mo beto na atay Caritas, di ba? O every time ang mga tao nanginahanglan og physical nga tabang, yon mutabang ng Iglesia Katolika nga sa walay pag-advertise kung baga. Ingon pa niya, Salmo 1:27, dapat bulikay daw sa tawag ining kalibutan ng mga kahilayan or kalibutan ng kahimtang mo man gitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mabutan niya mga santos. San Antonio de Padua, San Ignacio de Loyola, Santa Catarina, si tawag ining San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, daghang mga santos ano man kay mo ni gitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana og choice nila nga mosunod ni anang maong buhata ano man kay makalangit man. Wala kami na amin kita og mga sumbanan kamo nalinalangit sa inyo. Bisag ka ng inyong tawag anong founder. Impyerno na siguro na. Inya pagkaman manghambog mo nga mga tarong mo. Dili gyud ikapanghambog na inyong pundok. Ano man kay kanang inyong pundok wa panay agi. Kung baga. Ingon pa niya, gihigugma daw sa Katoliko ang kalibutan. Kinsa pinagsulti nimo? Chismis inyong gitawag og pastoy. Pag may tag-Katoliko, refer na sa iglesia ang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. So, ang simbahang Katolika din na pwede mahigugma sa kalibutan. Hinunua
Kaya naaman siya din sa kalibutan, iyang tudluan ang mga tao sa pagkamatarong, pero ang mga tao manggod, o mo na kung giingon ganina, choice sa tao nga muhimo ug maayo ug muhimo duotan or mosunod bas kabubuton sa Dios o dili. Pero sa tinuod lang, kung i-compare nimo ang tawag ining numbers or atong tanawon ang ratio sa mga Katolikong tarong ug sa mga Katolikong yabag, mas daghan pang Katolikong tarong. Nga naman, kung tan-aw nimo sa prisuhan, nga naa sa prisuhan, pila man ka porsyento mga Katoliko nga napriso didto. O, pila man sila ka porsyento. Itandi nimo sa mga tawo naa sa gawas nga nag-exercise sa ilang freedom, nga naa sa gawas nga wa nakahimo og tawag ining salabat ug sa gitawag og balaod. Out of 89 million Katolik, siguro naaray mga 2%. Subot pa, subot, mas daghan pang Katolikong tarong. Kung hindi pa tarong ang mga Katoliko, gipangsipa na mo diri sa Pilipinas. Kay majority biya mga Katoliko diri sa Pilipinas, pero dili ingon ana ang mga Katoliko. Kamo magani sige pangatake, kamo gani sige tira sa pagtuon sa Iglesia Katolika, pero usi tubag sa mga Katoliko. Musmay lang ang mga Katoliko, pero karon di na pwede kay na may mutubag nga mga Katoliko against sa inyong mga pagpangatake ug sa inyong gitawag og pagpamakat. So mao na ang tawag ining kwan. So kung naghigugma sa kalibutan, wala mga santo sa simbahan Katolika. Kung ang kalibutan may gihigugma sa simbahan Katolika, ug again, dili pwede nga mingon ka nga ang simbahan Katolika gihugma ang kalibutan niya pagkahuman detach sa kang Kristo, di na pwede nga naman kasi Kristo ng iglesia dili og dili gyud na gitawag og magbuwag. Ingon pa niya, kamo mga defensor, mga bakakon mo may pagtawag ini nga muhawa mo din na. Bakakon sa imong hunahuna. Nga naman kay di makakaangay sa among gipangsulti ug sa among gipanghatag ng mga ebidensya, nga naman kay ikaw ug ang imong hunahuna apil lang imong mga kauban gibutahan man sa hari aning kalibutana. Walang bisag unsa na maghatag sa kamatuoran ninyo, wa mo'y kalainan sa baboy ug sa iro. Nga naman kay wa mo kaila unsay balaan nga butang, unsay mga santos nga mga pagtulungan. Nga naman kay kanang inyong pundok gitukod nag mga taong iro ug baboy. Anong iro man og tawag ining baboy, wa makaila unsay balaan nga mga butang, unsay dili balaan nga butang, unsay santos nga pagtuo, unsay dili santos nga pagtuo. Kaya ang inyong ginahuna, kamuray santos, kaya kabasa lang tumog Biblia, santos ta mo, pagkayabaga bagid ninyo. Ingon pa niya, ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, mauna itong tawag ining katumanan sa spiritual Babylon sa Revelation chapter 18. Uy, bantay-bantay, kaya kung mabasa ka ng balang kasutan, bawal ang personal opinion o kanang giingon yung spiritual Babylon, wa na sa Biblia, imbento na sa inyong pastor para atakihon lang ang Iglesia Katolika. Kanang gitawag og Babylonia nga naa sa Revelation chapter 18 refer na sa Roman Empire. Dili na refer sa Romano Katoliko. Walang ayaw mo sa pagkatuna ng chismis kay mga impyerno lagi mo ana lagi. Mga impyerno mo ana. Ingon pa niya ang tudlo sa Iglesia Katolika wala daw kuno sa Biblia. Unya asap pod sa Biblia daw kapitulo bersikulo nga nanudlo ang mga apostol pag manudlo ka dapat nakasulat sa Biblia. Di man ka makabasa ana, subot ba ding ipasabot ka mo mismo nga maingon mo nga dapat mabasa sa Biblia ang ipang tudlo nya ang inyong ipangsulti wa pod sa Biblia. Mura mong iro. Inyo na gyud giso ka, inyo pag yung kaunang pagbalik ang inyong gitawag og sino ka. Why pagtulunan si Kristo ug ang iyang mga apostol kapag dili mabasa dili tinuod. Wa pod dingon si Kristo nga dapat magtudlo, dapat biblikal, wala. Nga naman kay for the first 300 years sa kinabuhi sa iglesia ang gitukod ni Kristo, nagwali sila nga way bit-bit nga Biblia. Kamo nag-exist man mo nga naa na Biblia, dawat limpyo lang man mo na may magdapat mabasa kay mo na inyong naabtan. Unlike sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ang kinabuhi ni Kristo, ang kinabuhi sa mga apostol, na-experience ni ining maong iglesia mo, ito na anang Biblia. Gitipigan na sa Iglesia Katolika, kaya gusto na i-preserve ang kinabuhi, ang ilang experience sa kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa mga apostol, nga gitudlo orally. Nga naman, late naman kaayo manggunang nakasulat. Wala pumingon mo nga, pahawaon ninyo, ni ining maong gitawag og iglesiyaha, ayaw iangin ang inyong kabuang, ayaw iangin ang inyong tinguha ninyo nga maimpirno. Kung biya mo ng simbahan nila, pagsulo mo. Nga naman, kaya ang gisulti sa balaang kasulatan, 1 John chapter 2, verse 18 to 19, ang mibiya ni ining mong simbahan na sumala pa na sa nuwan, mga antikristo. Bantay-bantay, kaya sigurado yun ka, kanang imong kalag, uban sa imong mga kauban, mga matay mo, so toy yun na sa impyerno, kusog pa na sa rakit, ay sangit-sakit,